Hinlo kay ilang dapit guys. Hello guys. Pagkakaroon guys niya ta sa Anis Silag. Pasod na ta dito sa may kaliguanan guys. Mo ni ang entrance. Manindot kaayong view sa mga kakahuyan guys, oh. Manindot nga view guys, atong makita. Hinlo kay ilang dapit guys sa atong makita. Tabi. Oh, may bantay ani guys. Wow, mga dagkong nga kahoy guys atong makita. Mga mahonggani, murag ito yung nagtanom tingali guys. First timer pa nakapag-anhi guys. Sa una narakalabay rami pero pagkakaron atong suliton guys, atong tan-awon ang ilahang kaliguanan ug unsa ka anindot. Wa kay taw guys, tingali kay do na manggoy umaabot nga bagyo. Wa joy nakita na to mga tao aning dapita guys. Way kabantay sa entrance are? Ha. Pira entrance? 35 regular ma'am, 20 gante. Unsa nga purok ni? Purok. Asa nga sakop nga purok ning inyuhang dapit? Wait, by purok na lima ni sila. Lag. Anis lag. Unsa nga purok nga nabilong? Purok 5. So, purok 5. Anis Silag. Umhon. Valencia Bohol guys. Mao na ilang dapit.
O nyara ko mabalik ra ko ma'am ha. Ang tiwason sa rin. Daghan po ilang mga baybay ani guys. Sa una tagsaraman ni karon kay murag nalukop-lukop na sila guys oh. Nalukop-lukop na ang ilahang palibot o mga baybay guys. Kaha rintahan tingali ni tagpilay rinta ma'am. 150 ma'am. 150 ang matag matag cottage by Purok. Oh. 150 guys. Sulit na sa pamilya. Magdatag mga baon ari, unja maligo dayon ta ari guys. Aring dapita. Sa gikaingon ko na guys, wa gyud tingali taw kay murag naman ko maabot na bagyong auring bato ni. Nagmonitor ko gahapon guys, unja nalimot man dai ko nga naa maday bagyo so wa gyud nangaligo karong dapita. Mao ni siya guys ang anislag. Katugnaw ba guys? Tugnaw diri sa gawas, ambot naman ka dito gid na sa muhumol na tanod. Arang gadyo tingaling bugnawa. Adi ko tinguha guys ang maligo. Gusto lang kong mo view. Kailang manindot nga view ani. Amo nang alis lag guys, Purok 5, Anislag, Umhon, Valencia Bohol guys. Mo to siya ang uluhan nga bahin guys. Bungtod na ana guys, oh. O diretso ato guys ang tubig. Okay sa itong ganahan maligo guys sa Anislag, Anhilangta. Kay barato ang entrance ani guys, nanay entrance pagkakaroon. Ari na ako nay. Hoy! Nindot kayo ang ilang Paris guys oh. Ato makita guys ang palibot sa Anislag. Muna ako ang driver gayo oh. Guys, muna akong drivers. Hinahinay lang taday ha kay mukha ko gamay view. Ay lang basta sila. Pauli nami guys.